Mas hingusgan pa sa Mandawi City ang balaod nga nagdili sa pagpamutol og mga kahoy. Bisan pa man kon nahimutang kini sa pibadong luna. Linibo nga multa gisugyot nga ipahamtang batok sa malapason. Ang report ni Nico Sereno. Sa sesyon sa miaging simana sa konseho sa syudad, napalabang ang ordinansahon nga manalipod sa mga kahoy nga nanubo ug nagbarog sa Mandawi City. Gilatid ang hugot nga mga lagda ug mga proseso nga agian sa dili patugutan nga maputol ang mga kahoy sa bisan asang bahin sa Mandawi. Labi na ang pagpangayo sa pagtugot sa DENR. Pasabot sa nangamahan sa ordinansahon, Councilor June Delmar, may mga report sila nga nadawat nga sayon-sayon ra ang pagpamutol sa mga kahoy, labi na kung anaa kini sa mga pribado nga yuta. Sa pagtuo kuno nga di na kinahanglan ang permit kay tinanom sa mga private individuals. Bisan di ay og atong pribadong tanom, di ita makapataka og pamutol. No, kinahanglan gid ita permit from the DENR through the city. Makita man gyud nato nga grabe ang putol sa kahoy, unya wag itanom. Pasabot ni Delmar, may national law na sa tree cutting apan sa pagpasar sa ordinansahon, mas hingusgan ang mga lakang diha sa Mandawi. 5,000 pesos ang multa sa mga makalapas niini. Bisan pag-trim o pagpamulong sa makahoy, lakipsab ning maong ordinansa. Ang uban magsugod og trim. I-trim lang usa. Ini hangtod padung na gyud sa putol. Even trimming needs a permit. Yes. So, pulong lang dahil? Oo. So, DNR ginakonstanan? DENR. Actually, this is a national na siya existing national law. Usa sa mga rekisito una makapamutol og kahoy ang pag-secure og letter of no objection o buot pasabot walay misupak niini. Pasado na sa first reading ang ordinansahon ug tukion sa second ug final reading sa musunod pang mga sesyon sa konseho. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.